The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37, 5-7, Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Romans 5, 1-2, Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Hebrews 10:23, Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. Isaiah 25:9, And it will be said in that day, Behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. First Chronicles 16:11-12. Seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. Remember his marvelous works which he has done, his wonders, and the judgments of his mouth. Before we start our Bible study, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag, kini ang atong naandan nga tulumanon sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. Otherwise, kung ana kita mga sala sa atong kalag, ug wa nato isugid, kini mo babag sa atong pagtumanon. Atong tulumanon, and this will be a barrier to our study. And in fact, God, the Holy Spirit cannot teach us His truth tungod niya na mga sala. Busa, wadto dayon kita sa paggamit sa 1 John 1:9 principle nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, kung ikaw buot nga masalmot din atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, then ang imong buhaton dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi imong tuuhan si Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampo ta. Let us pray. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw sa among pagtuon sa imong pulong. Bani kami karon, pinagis pagtudlo ka na mas balahang Espiritu Santo sa imong kamatuoran,
o nga kini unta mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Aniya pa kita tutok nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of the supernatural life. Okay, palayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Anita musugod. Una sa tanan. Ang Ginoo pinagi sa iyang grasya. Naghimo nga sayon alang kanimo. Kini akong address ngadto kanimo igsuon dihan ni Kristo, our fellow believers. Nga sayon alang kanimo sa pagkamasinugtanon, to be obedient sa Dios. O gumikan niya na ikaw makakinabuhi sa espirituanong pagkinabuhi. Your spiritual life. Giatagan ka gahom sa Espiritu Santo. Ang maong matang nga gahom nga nakapalahutay kang Ginoong Hesukristo sa pagpabilin dito sa krus. Samtang iyang gisagubang kadtong mabangis o guway puangon nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Dias Mateo 11:29 ug 30. Si Hesukristo mibungat sa pag-ingon og isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Well, sa in English, tingali tagbo na usab kanining maong bersikulo nga sa in English nagingon, learn of me, because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy, and my burden is light. Now, si Ginoong Hesukristo, nagasulti kaninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagkadiyos ug ang akong pagkahimong tao. Kat unigikan kanako ang pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug mosayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mo nga gugmaala sa Dios, alang sa Dios nga Amahan, mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kunwa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Gusto? Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kunwa kang kailan niya. Gusto? Nasigyo ko pangutana ni mo, husto o sakto ba na? Karon masiguro yun. Ug imo lamang siyang mailhan, pinagi sa matag adlaw mo nga pagtuon sa pulong sa Dios. Sabtag na. Ang matag Kristohanon, may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible Doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo ug tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong ug nga iyang mahimaya ang Dios. Diha sa libro ni Juan, kapitulo 14, mga bersikulo 23 ngadto sa 24. Si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumano nimo ang ako mga sugo.
Siya nga wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa ako mga pulong. Dayag og tin-aw gyud nga ikaw gisultihan sa Dios nga kun wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mo nga gugma ngadto sa Dios mao'y magdadasig, motivator sa imo pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maning kamot sa pagkaton og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundili ang tumang kapagyasan. Gusto? Apa ninuon ni gana? Ani ay usa ka pagpatin-aw nimo. Paminaw maayo nini. Bisan ug wa gyud kay nahibaw-an og nakatunan nga doktrina sa Biblia. Apan imong gituuhan si Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Yes. May langit kahigala. Apan nanaalay dakong apan diha. Ibaw kag unsa ni? Subo lang hunaw-hunaon nga nasipyat ka sa pag-angkon ni adtong mga mabulukon, labihas kadaghan o kadaghang mga panalangin nga giandam niya. Amen sa Dios. Alang unta kanimo. Kung nakakabot ka pa sa paghahamtong Kristohanon, spiritual maturity, both dinisyuta, ingon man dito sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Tungod kay daghan man mga Kristohanon nga may kalimot nga ang kinabuhing Kristohanon sama ra sa iyahang naangkon niya itong higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo mao'y mo padayag sa mga espirituhanong kamatuuran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, luwas ka na. Now that you are a believer, ang Espiritu Santo mao'y mo padayag sa mga kamatuuran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? So, atong masabtan din nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon, now we are moving forward dinis kinabuhing Kristohanon na. The doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mayroong danon pag-ayo kining maong prinsipyo. Sanglit, wala ing paagi nga atong mangkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios gawas sa ato ang pagkatuon may tungod sa Dios. That is the reason why ang usa ka dili magtutuo, an unbeliever, sa gayon nga mohimo siyang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga manluluwas, siya ipakatao pag-usab. He is born again. Sanglit, kay ipakatao ka man pag-usab, nga hatagan ka na niya ng bahin, diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkaton sa mga pagsangkap sa Diyos alang sa matag usa ka magtutuo. So, sa ato nang itunan nga, inikaluwas sa dili magtutuo, mausab diya dayo ng iyang kahimtang. Kaniyadto sa pa siya luwas, ang iyang kahimtang mao, nga siya buhi sa iyang lawas sa panpatay spiritual. In English pa, he is physically alive but spiritually dead. Now, niya nang higayon nga mohimo siya og positibong desisyon sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas, ang iyang kahimtang will instantaneously change. Mausab, diha. Now, he becomes both physically alive
and spiritually alive. Okay, balik ragutan niya itong wa pamaluwas ang tao. Ang dili magtotoo, an unbeliever, is otherwise called natural man. Ug mao kini ang hinungdan nga no, nga ang ordinaryong tao o ang natural nga tao, di gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Sanglit, wa man diha kaniya ang katakos. He has no capacity. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Doon na siya kinabuhing pisikal. Apan wa siya katakos sa mga espiritual nga mga butang. Wala. Ug ang resulta niini, daghang mga tao karon ang manggiimbento ilang kaugalingon, mga paningkamot, mag-imbento o mga tawhanon nga mga paagi. And yet, dili naman unta taangay nga magasigig pangutanaw, magsigi og pangyawat tungod kay tinaw, tataw, klaro namang gilatid sa insakto, gipahimutang naman ang tanan sa Dios suma sa naisulat diyas balang kasulatan. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya pa ganing gipatigbabaw ang iyang pulong kaysa iyangan. That can be found in Psalms. So, sa diha ngang usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, ang mupatin-aw, mupaklaro, mupahimong tataw kaniya sa iyang nadungog, mao ang Espiritu Santo. Kaya mao mga na iyang papel, mao ka na buhat sa Espiritu Santo. Kaya kung why Espiritu Santo, paminaw, if there is no Holy Spirit, ang ordinaryong tao, the unbeliever, dili gyud makasabot bahi kaluwasan. Di gyud. Sabtag yun na. Bisa kung saon niya eksplikar. Mabitaw nga na mga tao nga musalikway, will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro si Espiritu Santo. So, di gyud nimo lagi sila mapugos. O may pugsanay. Ang katungdanan nato nga mga magtutuo, ngatos mga di magtutuo, maurang pagpadayag, pagbutyag, bahis kaluwasan, ngadto kanila, maura. Ayaw na pamugos. Kasabot ka. Kaya kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon. Besides, nga nahigawas kas tinuod nga pumaagi. Naggamit naman ka sa imong emosyon diha, inigbuhat ni mong anak. So ayaw pugsa. Di man gani makapugos ang Diyos mismo. Ikaw ba hinoon? Kasabot ka? Now, sa laing bahin, daghang mga tao, labi na karong panahon na nga, mangutanaw, kinsa manggod ang Diyos? Kung pananglitan na tao nga mangutana nimo, kinsa man ang Diyos? Who is God? Labi na nga nahibawan ka, Kristohanon ka, o niya pangutanon ka, kinsa manggod ang Diyos? Unsa man nimo siya pagtubag, be? Ang mutubag po kang bitaw, no? Kinsa bitaw gud na siya. Namura na. O tingali, mupadayon kas pag-ingog. Aw, nahibaw ko nga siya mo luwas na ko. Now, di man na ang Diyos. Buhat man na niya. Plano man na niya. Alang nimo. Apan, kinsa man gyud ang Diyos? Mao na akong pangutana na maubitaw na ron ingon nga Kristohanon kinahanglan unta tanang Kristohanon musugod na og pangutana nga kinahanglan makailan ta sa Dios tin-aw mo'y gihatagan gud ta niya kaluwasan. Kita gud gihatagan niya og kaluwasan. Sa naluwas na ta,
iya na puntang gisangkapan. Apan, wa pa gyud ta kaila niya, hangtod karon o ginsa siya. Now, paminaw. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Iyang kinaiya. Kini nagkahulugan, kinsa ug unsa siya, who and what He is. Ang tanang gibuhat sa Dios, hinumdum ka? Nahinumdum ka pa ba? Remember that. Kaya ang ato rabang nailhan sa Dios, mao nga siya labang makagagahom, hingpit, perfect, apan anarakutob. Pero usahay, murag di gani ta kaayo mo to nga tinuod na kaayo. Ay kung atong tan-awon, kung usahay na ay mga kasinatian o mga kahimtangan nga atong agia sa atong kinabuhi, mura magmuabot sa itong nahuna ang pagpangutana o anong gitugutan magud ni sa Dios. So that means, wag yun kakaila sa Dios di ay. Mao nga sa matang hitabo, musuda yun sa imong nahuna sa pagpangutana. O nga ano maning gitugutan man ni sa Dios ha? Ingon na bang mga pangutanaha, mga himplo, naklaro ba diha nga kuwang ka pa sa imong pag-ila sa Dios? O pag yun mo siya maili di ay. Correct? Kay, nasayod ka. Or you know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Diyos o naihilhan mo na siya maayo, di nagkamangutanag ngano mani, ngano mana. Kaya unsa, naibaw ka na sa hinungdan ngano. You already knew the reason why. And you know what I mean? So balikon ko, nga di na ta angay mangutanag ngano maning gitugutan mani kining hitabuan sa Dios. You knew the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios alang kanimo kay nahibaw mo puga sa plano sa Dios. Basta kay wa gyud kakaila sa Dios. Mao na usahay. Mura pag yun kag naa kay mga pangutan na sama niya na. So remember this. Ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga giagian ninyo. Matod pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa dias Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi gikan sa inyong pagkaluwas hangtod karon hinumdumi resulta kana tanan sa pagka-Dios sa Dios. Now, whether the workings of the universe, the principles of divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Kining tanan, ang pagmugna nining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios, ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan. This is all based pinasikan sa pagka-Dios sa Dios. Okay? Magsige ta gamit niya ng panultihuna ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? From sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Busa, before you can appreciate what God gives you, or what God is patiently waiting to give you, Isaiah 30 verse 18, you must first come to appreciate God Himself. Sa higayon nga, arang ng pagkatinuod sa Diyos sa imong kinabuhi, wala ka ng mga pangutan ng ngano man to Diyos,
ngano man na Dios, wala na. Sabot ka. Every time nga naihitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpahiluna sa Dios sa iyong plano alang sa imong kinabuhi. Therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao kanay gisulti as Isaiah chapter 30 verse 18. Unsay buti pasabot niini? What does that mean? Pareho gud sa atong gibasa ng mga verses, di ba? Nga giandam lang daan sa Dios ang tanan nga imong kinahanglanon niining kinabuhiya. Sugod niadtong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ alone until nga ma-rapture ka o mamatay ka di sa mong lawas, giandam na sa Diyos ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuat ra ang Diyos unsay mga desisyon nga imong himuon. Mao bitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanan mga magtotoo motubang man sa judgment seat of Christ. Kay paminaw, ang paghusay gud nato, husayon man ta sa mga angay natong madawat ug sa mga ingon ta nang bahaw na nga mga gipang andam niya. Okay? Kaya ang pangutan naman gud nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, way problema kay hatag man. Pero ang pangutana, kanang husay nga gisgutan diha, kana bang pangutana nganong wa man nimo madawat? Nga ako naman ang giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God, critical ni. Kay usan is gikinahanglan nga mga masilsil o matiman-an sa huna-huna sa matag usa ka magtotoo. But since God is a person, persona ang Dios baya, di ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Ang Dios kinahanglan ng nahimo na siya nga ingon ka tinuod sa tao nga nas tapad nimo karon diha. Kuna manggaling kay tapad diha. Hinaut ingon na ang Dios ka tinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14, I am that I am. Mo kanay gipamulong sa Dios. God is a person. Kay kadtugod si Moises nangutana kinsa man ka Ginoo. Now, by the way, umangutana ka sa Dios o kinsa man ka, unsa may tubang sa Dios nimo? Be, unsa man. Mutubag na siya, ako, mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako, mao ako. So, that means, ugon sa imong nailhan ako, mao na ako. Ako na. Mao na isulti sa Dios. And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involve sa iyahang pagkapersona. Mao na, when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. You know what I mean. Mas muklaro para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Hinumdumi tuod. Di ba yata permanente din Kitang tanang mga magtotoo at tumantang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ.
Ang uban, mauna na. Sa paghuwat, kita maawahi. Ang uban maawahi, ang uban maguna, nga maghuwat dito, kay matupas pulong sa Dios sa may tabo ng judgment seat of Christ. Why maguna sa judgment seat ug why maawahi. Unya tingali mo ingon kag katudi ang nangamatay na. Maghuwat nato sila. Maghuwat nato mga buhi. Did you know that? Pero niya nangigayon ka kitang tanan hataga na og resurrection body, binanlahong lawas. Kaya di man ta makaatubang sa judgment seat without our resurrection body. Well, I hope you're following this particular study. So again, why maguna og resurrection body? Ang nangamatay na ron, wa pa na sila'y resurrection body. Inigabot dito. Wala pa. Apana na sila body, lawas nga ingnon taghuat. Sa may in English ini, interim body. Temporaryo ba? Sa tuyo, nga aron sila maka-interact dito kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa dinhi. Bulahan gud tang niya pa ta dinhi. Do you know why? Ibaw ka ba nga no? Ilhanan ka na nga doon na pa'y mga butang o na pa'y mga sangkap nga giandam ang Diyos alang ka nato nga wa pa nato madawat. Sabot ka? And God wants us to receive all of these things. Mabitaw usahay kung natong una ang style sa Diyos ba? Again, remember this. Ang Diyos hingpit. So, di yu kakaingon og Diyos, nganong giuna man to nimo? Dili mahimong mangutana ka sa Diyos og ingon ana. Dili. Paminaw ra God. Ang tanan nga lihok sa Diyos, pinasikan kini sa iyahang pagka-Diyos. Samtag yun na pagayo. Ang tanang mga hitabo, pinasikan tanan sa iyang pagka-Diyos. Kitang mga tao, igo ratang mukat-on kung kinsa ka nang gitawag og Diyos. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes. But all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Sabot ka? Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan siya attributes which iniglihok ni nila mao'y ga-compose, nagalangkob sa iyang essence nga mao'y nakahimo niya nga God. Kining attributes. And do you remember the infographics ini? Ato maning i-distribute sa napulo ka attributes sa Diyos, okay? Ang pagka-Diyos sa Diyos, anay napulo niya ka-attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes. Namely, ang iyang sovereignty. Then, ang iyang righteousness, followed by justice, followed by love, sunod, eternal life, and then omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Now, di na nato usa tunan tagsa-tagsa kay natunan naman ni nato. Natunan na ni nato kaniadto sa atong paghisgot by His Trinity. Di ba? Well, anyway, every now and then, tukbilon man natong doktrina usab. Now, going back to our lesson, kini silang attribute sa Dios. Eternal life, nga usa sa attribute sa Dios means nga ang Dios kinabuhing dayon. God is love. Ang Dios dili may gugma. Okay?
Nasabta gini, paminaw mayo. Ang Dios dili mahigugma. Ang Dios mismo mahigugma. Kasabot ka? Ang gugma sa Dios personified in God Himself. Then, ng hustisya. Tungod sa hingpit niya. Kining iyang mga attributes perfect pod, of course. So, di mahitabo nga muusob-usob kini. And then, righteousness, ang pagkamatarong. Followed by sovereignty, ang iyang pagkalabang makagagahom. Then, omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Omnipotence, ang iyang pagkalabaw nga pagkagamahanan niya. Now, the attributes of God, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya ay creator sa tanan. Siya po ay muguba sa tanan. Right? Kaya ba o tana? Paminaw ragod. Sa pagka-powerful sa Diyos, remember, nga why attribute niya nga mulihok nga dili malambigit ang uban. Do you understand what I mean? Ang iyang pagka-powerful, di na siya mulihok nga siyara. Kinahanglan nga sibo sa siyam niya kakaubang attributes. So, not one attribute arbitrarily functions. Kinahanglan sibo. And why do you think so? Enumdong ka sa atong giingon nga ang pagka-Diyos sa Diyos. Di man nimo mahimog kuhaan og usa ka attribute ang Dios nga maorna. Di man mahimo. Okay? What is omnipresence? Now, omnipresence is divided into two. Well, kung atong lakturon sa pagpatinaw nimo, ang Dios nas tanang dapit. Tanang dapit. Na siya tanang dapit sa tanang higayon. But, if you divide this insakto nga pagtuon, kining iyahang omnipresence is immanence and transcendence. Ako naman po din tinaw ni mo, no? Naon sa pasabot ka to sa transcendence. Paminaw, ang transcendence, nagpasabot ini, na ang Diyos gahapon, ugma na apod, karon na apod. Sabot? Why? Why gahapon, karon, ug ugma para sa Diyos? Wala. Niadtong World War I, dito ba ang Diyos adtong itabuha? Of course. Karon, niya siya din Human na ang World War I. Pero, para sa Diyos, naagihapon siya antong dapita. That is what we mean by transcendent. Sabot? Now, ayaw lang sukit-sukit kay mga libog na niya ta. Kita kong mga tao, limitado manggudta sa relo, kalendaryo. Inig-ingon nga pizza kuan karon, humana na ang pizza gahapon. Wa na ta. Para na to, di na to mabalik. But for God, para sa Diyos, pariharatanan. Sabtag yun na. Mabito atong tig-ingon nga, ang imuhang mga desisyon nga wa pa nimo mahimo, nahibawan na ng daan sa Diyos. Na ang Diyos anang mga dapita, mga hitabo nimo, nga wa pa mahitabo, ayaw kalimot, do not forget, naana ang Diyos anang dapita. Namutuo ka ba, ana? Mura naiuban diyan ninyo, nga muhingog, unsa gudron. Transcendence, maunay omnipresence sa Diyos. Transcendence. Mabitaw na, nga ug imong mailhan na gyud pag-ayo ang Dios, nakailhan na gyud kag suod kaniya, makaingon gyud kag unsa pa man di akong angay kagul-an ining kinabuhi. Musamot kas pagkaamgo
Nga wanag yun di ay kay angay pang kamalakan o kagulan nining present life nimo ingon nga Kristohanon. Husto? Na may mga bot nga mga problema. Ang mausabra kay kita mga tao, ang Diyos di man. And then, ang ikaduhang omnipresence sa Diyos, mao ang gitawag og immanence. Na unsa man sad ning immanence. Okay. Paminaw. Ang immanence nagpasabot og ana ang Diyos sa tanang dapit. Okay? Di ka mahimong moingon og murag wa ang Diyos ani da. Dinisa ko. Kaya na ako'y buhaton. Di na mahimo. Sa tanang dapit na asya. Sabtag na. Ang Diyos ana diha. Mao na nga karon sa tanang panahon ug sa tanang dapit mao na gihulagway sa iyang pagka-omnipresence. Sabot? Then you have immutability. Nasamot na ni. Dili siya mausab. He never changes. There is no shadow of changing with God. No shadow. Ug ang ikanapulo, the 10th attribute sa Diyos, mao ang veracity, kamatuoran. Siya ang tinuod. Ana ang kamatuoran niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Diyos, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth, ang absolute nga kamatuoran. Kasabot ka? Di man mahimong tinuod ang Diyos suma ni kinsa. Wala. Di mahimo na. Paminaw. Ang pagkatinuod sa Diyos, dili kay sumala ni dili. Ang pagkatinuod sa Diyos, tinuod, period. Sabtag yun na. Ug unsay imong himuon, ingon nga tao, unsay imong gamon, unsay imong una-unaon, it does not make any difference. God is God. Just the same. Okay? Mabitaw nga, makatugkad na ta, makasabot na ta, nga, kung makaklaro lang yun ta, matinawan lang yun ta, makaingon yun ta, pagkagrabe yun nga, giunsa man yun sa Diyos ang iyang pagpahiluna sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak na niya. Remember, adapted na bayatang tanang mga believers. Kana, kung tinuod ka nang nakadawat sa kaluwasan. You are a believer. Luwas ka na. Tagalangit ka na. You are a child of God. And if you are a child of God, could you imagine ang imong amahan o sa kaamahan nga ingon ani? Unya karon, nagkinabuhi ka dinhi nga kanunay kang kabuhi, kawa may klaro nimo. Mao nang usahay, muna-una tag pastilang layo aras tinuod ay. Apan tanawa ra gud kini. Now, kining attribute sa Dios, mulihok ning attribute sa Dios, pero dili mulihok kay kadtong atong giingon lagi usara. Okay? Mulihok ni pero gidagi hapon ni sa tanan. Gada gihapon kini sa tanan. Na gihapon ang tanan niyang attributes sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga dagan sa kasaysayan, na aning na po the 10 attributes. So you could imagine, no? Na ang eternal life, that is experience at the point of salvation and life after salvation. Gugma, samot na. Virtue na diha. Justice, justisya, mao ni executor of the righteousness of God. Kini silang tanan na. Apan usahay, para nato, magasinati tas usar ka attribute sa Dios. Pero, wa na magpasabot, nga wa diha ang ubang attribute. Sakto? Ingon ani ramanggod ni. Now,
As an example, mao man niya gigamit bahin sa Trinity, pero lahi tong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God, okay? Now ingon kini ini. Ni ay ehemplo. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas, pink. Di ba pink ang rosas? Now, paminaw na ko dinig mayo. Just concentrate. Kung pagno na to ang tanang suga, unsay kolor imong makita? Wa. Basta? Wa kay makita. So, kana nagahulugan, aron ka makakitag kolor, nagkinahanglan tag suga. Basta? Pero, nganong pink o rosas man eh? Unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga? Be? Unya nganong na pink man ang imong nakita? Be? Kay colored man. Na nganong nakihibaw man kag colored da? Kay pink man. Okay? So, pangutana mo ni, diin man di gikan ka ng kolor nga pink nga ang suga puti man. Pintal. Kaya ang pintal, pink man. Naibaw ka ba nga nung makakita kang kolor? Kaya na may mata. Nga mang mahibaw man tag, kana siya red, pula. Kana siya pink, rosas. Kana siya green, berde. Kana siya blue, asul. Nga naman. Yun sa manimo pagkaibaw nga, red na siya, blue na siya, etc. Nga naman. O nga naman, nga kung pagngon ang suga, wa man mo'y makitang kolor. Unsa man di ay naa sa suga, nga mao man ay makapakita na tong kolor. Okay. Kanang suga, actually, moingon man ta nga puti ang suga, na ay ubang moingog yelo-yelo. Pero moingon tag puti o ingon ana, kanang suga actually na ana ang tanang kolor. Mao nang nahimong puti. Kaya ang kombinasyon sa tanang kolor, puti. Mao na, nga ang puti nga suga, kung imong iigo sa gitawag og prism, or makaigo siya o kanang taligsik uwan nga arang daghana, makakita tagbangaw, rainbow. Di ba? Bangaw man ang rainbow. Kaya actually, ang bangaw god, now di ba yata makakitag bangaw sa gabi eh, di ba mo? Kaya ang bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kada to sa uwan, kanang usa ka to sa uwan, becomes a prism. Ang sugang puti nga moigo ana, iya ning bukon nga tus nagkalaing kolor nga naa sa puti nga suga. Nagkasabot ka ba? Masig na nagaspasing ini. So, karon og mutan-aw mog suga nga puti. Just try. Try to imagine nga naa diha ang tanang kolor. Okay? Pero, di gud makita. Kaya nga naman, kombinasyon man. So, how do we see colors? Ay uban tingalin ninyo nga nagsulob ron og green nga sinina. Ang uban yellow, uban brown, ay uban puti, ang uban pod itom. Pangutana. Unsa man ning kolor nga puti? Ug unsa man pod ning kolor itom? Unsa man ning kolor nga puti? Ug unsa man pod ning kolor itom? Mali akong pangutana. Actually, di ba ya kolor ka na puti ug itom, right? Ang puti, mao nang puti atong sinina, kay ang sugang puti hing-reflect man niya tanan. Sabot? Ang itom nga sinina, color blind. Ang puwa nga object, makita nimo nga puwa.
makita nimo nga puwa ka na siya tungod kay sa dihang ang silaw sa suga moigo niya ang ubang kolor anha rekutob pero ang puwa nga kolor maoy moabot sa imong mata muuntol ba mao na makakita ang puwa. Ang butog kasabot ka ba na for example na akong ihemplo mutanaw ka sa sagbot nga green nagyapon ang tanang kolor. Pero ang moabot ra sa imong mata, ang kolor nga green. Mao nang green ang imong makita sa sagbot. Pero naagod ang tanang kolor. Pero ang ubang mga kolor, misurup sa sagbot nga green. Ang green ra mo'y mibalik sa imong mata, mao nang ang imong makita, kolor nga green. Nagkasabot ka na. Uri butang ta, sinina. Ang tanang kolor sa suga moigo sa sinina makakita kas puwa. Tungod kay ang puwa ray moontol gikan sa kolor. Or ang blue ray moontol gikan sa kolor ang uban mo surop. That is the reason why you see colors. Nakaron moadto na ta sa Dios. Matag karon ug unya makakita kas usar ka attribute sa Dios pero wa na magpasabot nga wa diha ang uban niyang attribute. Sabot wa lang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao nang mayroong gyud nga mailhan ta ang Dios. Di sa usara niya ka attribute kinahanglan sa matag higayon nga mutan-aw ta sa Dios ang kinatibuk-an gyud niya nga pagka-Dios. Bisan ko niya nang higayuna murag usara ka attribute mo'y imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Mao na ang paagi nga kita makaila sa Dios. That is why likewise God's essence may manifest murag sa suga, may manifest certain attributes in one situation, but others in a different situation. Di nila una kita kutob at ipadayo ni ugma. Kaya taas pa rin atong paghahisgutan. Okay? Ayog siya piyat sa sumpay ni ini. Magampo ta, balaan na mga Diyos. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nining adlaw bahin sa imong mga kinaiya ang attributes kinsa ug unsa gayud ikaw aron masuod gayud ikaw namo ang tud nga magakabot kami niya ng katakos mao kanang kabutonon namo. Salamat nining grasya nga pamaagi aron kami maka tubo espirituhanon aron sa pagkabot sa among common goal as your children, spiritual maturity, the capacity stage, nga di na mo naon yung maangkon, the capacity for life. Dala kami pagbalik, ugma din aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos ning tanan, grasya kini, dili kami takos ni ini apan ikaw matinumanon magayud sa imong mga saad. Salamat niya mo Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.